Guys, maghubad na sad ko sa damgo ni Hazel. Ang iyahang damgo nga nagkuyog daw sila sa iyahang igsuon nga dugay nang namatay. Unya, naglakaw sila sa dalan. Nakakita sila o mga sinsalyo nga mga kwarta. Ang hubad atong nagkuyog sila sa iyahang igsuon nga dugay na namatay, magpamisa, naghandom. Ug kadtong mga sinsilyo, guys, ang sinsilyo mga sakit-sakit jud na. Pero og mga tibuok gani nga kwarta, nilibu kana naagyoy mo abot nga kwarta pod. Mao nay hubad sa imuhang damgo Hazel diha sa Manila. Thank you for watching, guys. Salamat.